Hello mga ka-listeners, so balik na po tag intro vlog para sa Maribel no. So mingaw na diri sa simbahan no, murag ako ri gatikaw-tikaw diri ba no. So para lang maka-vlog ba no, bitati kay lamay suga no, landag ba da. Atungod ring suga kay para maklaro tong dagway. Nya karon ang part 13 na sa Maribel no. Ya kining Maribel sad ang kulang diri nga channel ang hanto di sa 15 no kay gikan man ni sa Jankin anutan niya nalaktod da diri sa part 16 hangtod sa katapusan no. So karon part 13 pa ta, ang kulang na lang duha na lang 14 ug 15 no. Unya more sa gapon so bayon gyapon niyo sa playlist no ang kompleto nga part no. Ako lang ipaybalo no nga i-playlist na to ni para di na mo maglibog no kay masunod man yung sa playlist na no. Ana lang para lang tuloy-tuloy yung pagpaminaw, mas maayo dito sa playlist mo maminaw no para patuloy-tuloy good no. Nya dito po sa Jankin anutan naka-playlist na putanan ang mga drama no. Balig na po kay drama to nya pakapinan to mga asoy no. Naka-playlist tanan. So gi-playlist na ko na para inyong pagpaminaw tuloy-tuloy good no. Ma-enjoy gud mo paminaw balabi na sa mga listeners na to nga mga OFW no, mga listeners na to nga solid kayo nga sukat pa sa una no. Salamat yan yung tanan mga ka-listeners no. Nya karon kanang medyo labad-labad yun akong oron pero lakaw jug tuyo kay para lang yun agawas nga musimba ko makahapit sa ko og intro vlog no kay importante gani intro vlog yun para suportaan ang drama ba nga dili ta i-reuse ni YouTube kay nampay vlog no nagpakita man kita no mas stricto naman YouTube no gusto niya nga magpakita na kita no kay para dili gid magtuang YouTube nga robotic ta no magpakita na kita sa tong vlog ani mag-introduce na ta sa kaugalingon no makaingon ng YouTube na gud taw ni nga mong channel no. So kay kasagaran gud channel nga sa kuan lang sa una ang jagit ano ta ako mismo makakuan magig ko nga dali gid marius content no kay dito ra man to sa vlog no that way istorya ba no. So mong dali kay marius content no mga nakaron pasensya dud kayo sa mga dili ganahan nga mag-istorya ba kano kinahanglan na gid ni sa bag-ong balaod sa YouTube nga higpit na kayo no kinahanglan na gid ta magpakita gid unya sa mga dili ganahan maminaw sa kung istorya no. So automatic na i-forward ninyo no para kanang ma-enjoy gid mo paminaw no katong di ganahan mo maminaw sa kung istorya no. Inyohan na nang kuan choice no kung i-forward ninyo no ana lang kasayo no diya sa mga ganahan sa mo suporta no pinagi sa pagdili sa pag-escape og ads daghang kayong salamat no. Nya nay uban kay ila kung nang i-download pastilan wa koy ads way ads kung inyong i-download ra no way ads mo gawas na mohangyo ko ninyo nga bisag tan-awon na ninyo no bisag bugbo ra gud nga ads mga ka-listeners no. Bisag bugbo lang nga ads ba para suporta sa akong channel no kay sa pagkatinod nagkahinay gud akong channel karon no nagkahinay labi na kay binalik ni atong drama no nagkahinay gud ang sintabos unya inyo pang i-download di o mo ads mo gawas no muna nga mora kung hangyo inyo mga ka-listeners no bisan na nagmubo nga ads inyo hang isuporta ba no. Ita ko kay ko pasalamat sa mga listeners nga mo labi na ni kuan ay karon nga bag-ong listeners no Linila Omega no nga dili ko na siya mag-escape og ads salamat kaayo no. Dako kay ko pasalamat sa mga listeners nga dili gid mag-escape og ads no nga bisag dira kindiran nga paagi maka tabang mo sa kong channel no kanang bisag bugbo ra nga ads kay para makapadayon pa ta no kay wala gid hinay na gid kaayo ni akong channel labi na kay itong mga drama binalik no diya wala po ta ka-upload bagong drama kay nagrespeto lagi ta nga dita maris content na no. Wala kung hangyo nyo mga ka-listeners no suportahin taw ninyo no bisan pag bisag bugbo lang nga ads wala ko hangyo gid mga ka-listeners kay para makatabang sa mo ni inyong ubos nga admin no. Okay mga to mga ka-listeners di na baglangan paminawan nyo ang part 13 sa Maribel sa kagabi Ug karon mga higala, dili ta maglangan.
Iya ang sumpay ning atong sugilanon. Maribil sa kagabihion. Itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Niya nagigtas luyo, Cindy. Wait. May naglakaw-lakaw sa suwid. Oh, basin si Andrew na naog si Maribel. Sige na, Boyet. Ablihin na ka ng pultahan. Oo. Hanti. Akong gubon kining mga pultahan. Sige na. Kupana ka na mong pultahan, Boyet. Oo. Dali, anak, Boyet. Oo, niya na, Cindy. Okay na, ha? Kina, suna, nabli na. Musod ako. O ikaw, banta dinis kawasa. Kinahanglang maaktuhan ko kin si Andrew o kanang iyang babae. Sige na, sud na. Sige, sige. Sige, magpaabot lang ko din mo din niya. Singgit lang kung makinang lang tagtabang, okay? Boyet. Sige. Ako, anila ko din eh. Magpayahay lang ko, kisakiti akong naong, nagisukmag ni Andrew. Hain ka ang mga panuway. Kinahanglang makitaan ko ang mga panuway. May tao din sa sala. Pero nabatigin ako ang tingog sa salbahis ng Maribel. Dili kita mong masayop ko. Tingog ni Maribel ang nabati ko. Tingog atong Maris kunuhay. Unya kay si Maris mauman si Maribel. Siya kit ang kapit sa kumbana. Hain mo ka sila. Naatingali silang duha sa kwarto. Suod kini mo ang kwarto. Kang kinsa man ka ni kwarto. Ansa nang kitapunan ng panapton nga puti? Nga mura og naka sa stand. Mura man ni canvas na kitapunan. Ako ablihan. Naong ni Andrew ang gipintal ni sa canvas. Ang salbahis nga babae. Kamao di siya mo pintal. Mao tingali kini ang nagustuhan ni Andrew niya. Ang animal nga Maribel ug Andrew. Klaro lang kayo nga na in love si Maribel kang Andrew tungod kay dili niya pintalo ng akong pala kon wa pa siya gugma ini. Animal. Kinahanglan makitaan ko sila. Kinahanglan yun. May hagdan pa ingon sa taas. Musak ako diha. Hello? Dong Andrew? Ikaw na, Dong? Oh, ako ni Tiyo. Kumusta na mo diya sa bahay? Wa ba magwal si Cindy? Unsa man yung pagwahal nga wa man siya diri? Unsa? Wa di Cindy? Haim ni yung kasawa Tiyo. Milakaw. Misunod ni mo. Unsa? Asam kung siya paingon Tiyo? Oh, muapas ko siya ni mo. Miapas siya na ako. Mo man na yung gisulti nung. Muapas ko siya ni mo. Pero, wa man siya diri Tiyo. Ha? Unsa? Di amon ko sa usa ka pisyon house. Mo siya mo ridre. Pero, misulti siya nga muapas siya ni mo. Pero asa man siya? Nahibaw ba mo Tiyo kung asa yun siya paingon? Ikaw lagi iyang gisundan. Busa, pangandam lang dihadaan. Kay basig, bukalit na ito nga. Kung nakain ka karon. Sige. Sige Tiyo Lope. Tawagan niyo ako kung muli man siya. Tawag ako Tiyo Lope. Unsa magiplano ni mo, Dong? Wa ko'y plano. Pero si Cindy ang dunay plano Tiyo. Busa, siya ang angay kabantayan. Oh, Dong, Mao na Tiyo.
Siya ang dunit lano. Busa siya ang akong agdon kung unsay gyud ang gustong mahitabo sa among pagpuyo. Pero Dudong, ayaw kalimot nga asawa ni mo siya, ha? Wa ko malimutan na tiyo. Asawa na ko siya. Ug wa ko makasa niya. Hain mo kang mga panuway. Oh, tulungan di ka kwarto ang nasa taas. Oh, may abli ko sa kapultahan. Pero ngit kita ang soda. Nakatingali nila ang panuway kong bana. Karon lang mo. Mamatay kit mo kung masakpan ta mo. Kangit sa suot sa kwarto. Uy, naisuka sa kilid sa kama. Kadila. Ha? Nganong naglamparilya maninis taas? Kadako inibaya. Kadila ilang gamit. Oh. Saan nagparog sa kilid? Pulma ka ng babae. Ah! Multo! Uy, sumrang! Singgit masindi! Sumihita busod! Uy! Uy! Ano ka? Nandiyan ka? Multo! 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 Dahil multo sa taas! Na multo! Uy, Cindy! Balik diri! Cindy! May epekto ang akong gibuhat nga nagputi ko tanan. Nahadlok si Cindy nako. Salamat nga nakabantay ko sa ilang pagsuod sa bahay. Salamat. Akong susihon kung magpalayo na pagit sila din sa bahay. Sa to ko nakita. Kalaya na to tanawon. Uy, Cindy! kalo- Cindy! Oh, Sinita po ni mo, ha? Anong saka? Anong kalit ka lang midagan? Iwan lang ko ni mo. Yung sinita po ni mo, sinigyadukan dito sa busod sa bahay, ha? lain ako nakita sa suwad. Aw dito sa taas. May May unsa? Ha? Unsa mo nakita sa taas? multo. Unsa? Multo? Oo. Ano katawa ka? Mura noon kag bata pa matiyo na yung gisulti, eh. Unsa yung multo ni taon, eh? Mao lagi na may multo. May multo sa taas sa bahay. Usa ka white lady. Unsa? Naglagot ako nimo ha. Ayaw kong kataw ibuyat ha. Unsa ka man, uy? Kasi may di makatawa na, ha? Nga, mamugos magiga nga may multo dito ni mong nakita. Mao lagi ako nakita lagi. Usa ka babae nga puti kaayo. Nagbarog siya kilid sa pultahan dapit sa may kandila. Kandila ka nagsiga. Ug wa siya maglihok buyet. Puti ang iyang tanan. Mura siyang babae sa banga. Samantaon ka, oy. Cindy, patang sulti, oy. Unsa ka man? Mutuo pa na ka na, dako naman ka. Monay ako nakita sa sudlit siya ka. Kung gusto ka, lakaw, sudla dito. Suod dito kaw. Unsa pero si Maribel ang naa diha. Ug imposible nga naa sa bimong bana. Nakita ko ang canvas. Naong lang ni Andrew ang gipintal nga canvas nga nakita nako. Pero wa sa suod sa bahay si Andrew. Sigurado ka? Lagi. Si Maribel. Wa ba ka makakitang Maribel dito? Wasad. Why Maribel ug Andrew sa maong bahay? Unsa? Wa na gyud sila sa gawas. Pero ang pultahan sa kusina, ilang gi ko pa. Dili gyud ay ko nila hunungan. Oh, si Andrew, nanawag. Hello? Salamat kami tubag ka. Ang imong asawa, diri sa bahay karon. O, unsa? Ug nakita ko niya, Andrew. Unsa? Nakita niya ang tinuod kong bayon. Unya, unsa mo yung gibuhat silang nakita ka niya? Nahadlok siya nako, Andrew. Wa siya magtuo nga makakita siya og puti kayong babae sa sud sa kwarto sa taas. Bawa, kung mao ka na, kailangan mo tago ka lang una, Maribel. Dili, Andrew. Unsa dili?
Di ko mubiya ining dapita. Dili ko mubiya sa kaugalingon kong paay. Wa ko'y sa mong asawa. Pusa dili ko angay nga mulayas. Maribel, Mamasi na lang ta nga dili na siya mubalik diri sa bahay tungod sa kahadlok. pasilaw ako ning hitabo si mong kinabuhi, Maribel. Tinasamo ka tungod na ako. Ayaw basula ang imong kaugalingon, Andrew. Mao na gyud kini ang akong kinabuhi. Busa kinahanglan ako ning atupangon. Muhangyo lang ko nga bantayi ang imong asawa. Pugin na lang siya nga dili mo ari sa bahay. Saan ang taon ka, Cindy? Kuyubuan mo lang ko nimo. Basta kay lain ako nakita, Buyet. White lady ka ako nakita. Klaro ba ni mo iyang naong? Wa kayo. Nagduko man siya. Pero, Pero sa, murag... mura kong sa, oy. Hinumdumi kung ang imo nakita kung tinuod ba gitong white lady. Murag... Ang iyang naong... Kay kang Maribel. Sa, akong mauna. Masin si Maribel lang to. Giadlo ka lang. Pero lain ka siya tanawon. Puti siya tanan. Ang iyang kilay. Basta tanan puti lagi. Iyang sinina nga taas puti. Ang iyang naong puti kayo. Magkahadlo ka siya tanaw lagi, Buyet. Pero sa imong tanaw, siya si Maribel. Oh, parehas og porma sa naong ni Maribel ang iyang naong. Dili ka to si Maribel lang. Ug nahadlo ka lang. Ambot. Pero nanindog pagod akong balibo pagkakita na ko niya. Basta kay lain kaayo pamation lagi, Buyet. Nahadlo ko. Nya. Unsa naman taan ni, ha? Mubalik ko dinhi og adlawang dako. Unsa? Sa pagkakaroon, mamauli lang una ta. Kay lawom na sa gabi eh. Muhangyo lang ko nimo, Andrew. Pugni na ang imong asawa sa pag-ari sa bahay. Maribel, Ikaw lang ang makapugong niya. wa ko karon sa bahay. Minisan siya una ko sa akong asawa kay isog na kay siya. Dili mahimong mo palayo ka sa imong asawa. Musamot ang magduda siya nato kung mo palayo ka. Pero dili na siya mamati na ako. Nangabubho lang siya. Maulian ra na kung imo na siyang amaaman. Mao ba ang gusto mong mahitabo? Oo, Andrew. Gusto ko nga musalig og balik nimo ang imong asawa. Nakabati ka ba na ako, Andrew? Oo, nakabati ko. Kuha ang pagbalik ang pagsalig sa imong asawa nimo, Andrew. Mahibalik pa ka nga. Natultulan ka naman niya. Depende man tingali ka na sa imong paningkamot. Ayaw gyud paghunong. Sige, kung mo mong gusto. Sige, bye. Bye. Buutan kayo si Maribel. Mas sinabuton siya. Pero si Cindy, unsa sa niyang gibuhat. Mas namaligro karon si Maribel. Nga natultulan na niya ang gipuy-an niini. Maribel? Ma, Uy, naakar ma di sa suok. Ano puti ka tanan? Wala naman kag white lady di sa suok. kahadlo ka na ba kung tan-awon ini, ma? Oo, kadlukan ka na, uy. Labi na kung bata ang makakita nimo. Nahadlok siya na ako, ma. Ha? Dinhi ang asawa ni Andrew, ma. Unsa? Nakasuod gud siya dinhi sa bahay. O giguba nila ang pultahan sa kusina. Unsa? Pastilan. Dili ni kita angay magdugay din ni Maribel. Nahadlok siya na ako, ma.
Nagtuo si Cindy nga usa ko kamulto. Busa, dili na ko angay nga mahadlok niya, ma. Unsa? Wa ko'y saha niya, ma. Wa mi relasyon si Andrew. Higala lang mi, pero nasuko siya nako. Busa dili ko angay nga mahadlok niya. Maribel, unsa ba ang imong gipanulti? Dili na ko mutago, ma. Ha? Kung unsa ko, kinahanglang dawaton kini sa mga tao. Kung dili ko nila madawat, andam na sa kong mamatay. Maribel, ay pagsulti, anak, ha? Dili ba himong magpinutong ka? Nagtago na ko din, ma. Pero gianhi gihapon ko nila. Gusto na kong makikikala nila, pero di sila makadawat na ako nga normal ko. Gusto pa kong pahimuslan ni atong lalaki. Katong boyet. Kalma lang, anak, ha? Si Andrew lang ang isipon kong higala, ma. Si Andrew lang. Ang upan, ako na silang kaaway. Maribel. Kalain ka sa kong gibati. Di mo mungkin mawaas kung unang-unang ako nakita ng white lady. Kinahalang ipahuway ko una ni akong utok. Kay minabad ang akong sa ko nakita. Maribel, dili ka mahimong musokol sa mga tao nga makahibos paglakaw-lakaw ubos sa kahayag sa adlaw. Magahimo ko, ma. Tungod kay ako ang kagabion. Unsa? Kung nakabintaha sila na ako tungod kay makalakaw sila sa adlaw. Bintaha sab ko sa panahon sa kagabion, ma. Maribel. Gusto ka, ma. Ako si Maribel sa kagabion. Ug ako kini pahimuslan, ma. Maribel. Himuon kong kahadlukan kining maong mansyon. Maribel. Mingaw naman ang bahay. Di ka... Ay! Oh! Andrew? Ikaw na nasa ngit-ngit? Oo, ako. Di ka gikan. Ha? Ako ang angay nga mangutanan nimo kung diin ka magtago? Hain mo tagui ka itong Maribel? Wa ko sa tagui. Dito ko Vision House. Ha? Ha? Ay nalang ganita, Andrew? Nahibaw ko kauban nimo si Maribel. Narani mo kung dili ka mo to. Klaro na lang kaayo nga gikan mo nag-date. Ang ako pangutan ang tubaga. Di ka gikan. Sa bahay sa imong kabit. Pero, Pero unsa? Unsay gibuhat mo dito, ha? Cindy? aw, wa ko'y gibuhat. Pero, kung nasakpan ko pa kamo sa akto, patay na unta mo karon. Unsa? Pagbantay lang gid mo, Andrew. Kay oras ka masakpan ta mo nga magdug si Maribel, patyon tagid mo. Oh, Cindy? Di man ilang na, Andrew, ha? Dili ko magpanuko sa pagpatay ninyong duha ni Maribel kung masakpan ta mo. Dili mi nimo masakpan. Kay dili ni uyab. Ha? Autan-autan lang mo niya. Tago lagi mo sa panahon nga magkita mo kay patyon tagid mo. Yo, isugal ni Cindy, uy. Tiyo, nagpasuabi na ang iyang pangabubuho. Aw, ikaw, unsa man ka, tiyo? Okay na ka? Mituo na ka nga wagi may relasyon si Maribel? Aw, mituo naman dong. Pero, unsa, tiyo? nag-uulan ko. Kay wa man si Maris. Pasaylo ako, tiyo. Pero kinahanglang kalimtan ni mo nga dunay Maris. Oh, Andrew, Ug pasayloan na lang si Maribel, tiyo. Andrew. Sige, mamahuway na ta. Ah, andam na yung kwarto nga sa mga bisita dong. At magkakamatog. O, ato lang una ko dito, tiyo. Samtang nasuko pa na ako si Cindy.
Lola, naiinit tubig? Oh, Nana, Cindy. Magkape ka. Kutawan na lang ka. Lingkod na lang diha. Cindy, ayaw palabi sa kasuko. Padaot ka na. Lola, mutuo kag multo? Ha? Multo? Oh, white lady pa pananglit. Aw, kuan. Mutuo ko nga naagin na sila, pero wapasap ko makakita na nila. May nakita ko kagabi sa bahay na itong Maribel, Lola. Ha? Usa ka white lady ang nakita nako. Unsa mang pagkahitabo ang nga nakakita mang kag white lady? Misot ko silang bahay. Ug kuna ko nakita mo ang painting sa naong ni Andrew. In love gid kang Andrew ang salbahis ka Maribel. Kay iya mo gid gipintal. Ha? Kay kung nasakpan ako sila dito, patay na gid unta sila. Ayaw pag-iskutan ng patay o sindi. Ang mga maluibong bana, Lula, angay lang patyon uban sa ilang kabit. Ayaw lagi pag-iskutan na. Unya, ganong nakakita mang kag white lady? Nisaka mo ko sa taas silang bahay. Og nakita ko sa usa ka kwarto ang usa ka babae nga puti kaayo. Og nagtuo ka nga white lady ne. mauna nila. Mauna ko gituhuan kay puti magkaayo siya. Mao ba? O diya, wag yung kay nakitang Maribel dito. Wa, Lula. Giunsa man sam nimo sa pagsud sa bahay atong Maribel? Aw, giguba ni Buyat ang pultahan sa kusina. Ma? Nganong gilansangan man ani mo ang putahan sa kusina? Wa, datay bahibo idig pultahan. Ako lang pitinig ipaayo. Pero sa pagkakaroon, ato lang o nalig lang sakan aron wanay makasud ni bisan kinsa. Matuog na ko, ma. Unsay plano mo, Maribel? Maninda ko karong gabi, ma. Unsa? Mugawas ko sa panahon sa gabi, ma. Oh, dausab na sad ang imong huna-huna. Di na sab ka magtago lang din sa bahay. Sa ako nang giingon, ma. Ako ang tag-iya sa kagapion. Busa pahimuslan ako ang panahon sa kagapion. Ay, wa ka na gidi ay mahadlok sa mga tao. Tao sab ko sama nila, ma. Busa dili ko angay nga mahadlok nila. Sila ang angay nga mahadlok nako. Maribel, Magpakabuhi kong normal, ma. Sama nimo. Sama nila. Tiyo, ibaliw kog limpyo sa auto kay mulakaw ko karon. Asalam sa kasindi. Oh, ano ko tanong mo ka? Bana ko nimo. Natural nga mong tanan ko kung asa ka. Naibaw kung dili ka mo trabaho karon kay Domingo karon. Oh. Well, mangutana kag asa ko. Aw adto ko sa bahay sa imong kabit. Sindi, misubra ka na. Unsay misobra, ha? Gusto lang kong makigsultig tarong sa imong kabit. Wa ka ba mahadlok ka mo balik sa karaang bay? Adlawan man nun. Ug wa ko'y angay kahadlukas adlaw. Sindi, mao na ba yun ang gusto nimo mahitabo? Hangtod sa hangtod? Nga magkagubot ang tabirme? Imo ning sa kay imo kong giluiban. Ayaw nagsamuka ang kinabuhi ni Maribel. Wala ko plano nga makikita pa niya. O bahala ka. Basta ako, makikita ko na itong Maribel. O bahala dunay multo sa ilang bay. Kinahanglan magkikatubang sa nako. Ayaw! Unsa pa buhi iko? Cindy, hatagi nagkalinaw imong una. Di ka makapugong nako, Andrew. Ang mga babaeng kundatan, kinahanglan patagmon. Hindi na mahimo. Oh, ngano, pugan ko nimo? Mahadlo ka nga akong pasakitan ng imong kabit? Dili lagi na ako si kabit. Nganong imo mo dyan ipamugos? Mubalik na sa tasinugdanan ini, ha, Andrew? Oh! Tungod kay imo dyan ipamugos na ako siyang kabit.
Nang tinuod, dili man! Higala lang ni si Maribel! Higala! Makigsulti paghihapon ko niya. Oh, Sige! Pagigsulti niya, bahala ka! hoy! Asa ka, ha? Mula ka kag una? Kay imong pasidan-an si Maribel nga musong ko, ha, Andrew? Tiyo! Pahuman ka sa motor! Ha? Mag-una siya kag adto niya, no? Dili! Sundan ta ka! Kay dili ko musugot nga makasaka ka kay asawa ta ka! Oh. Ako yung magsunod nimo. Ah, bahala ka! Okay, sige. May no mag-aatubangay itang tulo? Oh. Dong, tuwa na. Misirit na. Misirit ang imong asawa, dong. Kinala masundan ko siya, Tiyo. Naunsa naman mo, dong, eh. Mura man og dili maulian ang imong asawa, dong. May nagsulsul maguniya. Katong buyet. Sige, Tiyo. Sundan na ako si Cindy. Pag-amping dong, ha. Ay lang yun, padaas ka init sa udong. O, Tiyo. Asa naman to sila? Aw, si Cindy musong. Unya sundan ni Andrew. Naunsa naman ng mga bata Kagubot ba silang kinabuhi? Nasakitan na yun maayo si Cindy, ma. Pero nga nung dili man sab ko na mo angkon si Dong Andrew sa iyang sa. Ambot. Pero, mo insistir magiging si Andrew. Nga sa relasyon ni Maribel. Aw, kung baon na, magpadayon ko ng ilang gubot. Hello, Boyet. Sugata ko sa iskina dayong liko sa bahay na itong Maribel. Boy, tinunon giday ni mo ang pagsung sa karang bahay? O ganlawan ako? Oh, og dili ko mo pauli karong adlaw, kundi na ko ikaatubang si Maribel. Kung mao na imong gusto. Unya, si Andrew. Saan ko may bawo si Andrew nga misong na sa kang Maribel? Aw, nagsunod mas Andrew na ako. Nagsunod siya o bahala na siya. Unsa? Uy, kakuyaw ko na na. Uy, di mo ko makapadool mo kay suko man imong baanan ako. Ay, basta-basta. Padool lang dito, Dapita. Kuwata lang ang pagpangait akong tabang kung magkaatubang namin ni Maribel, ha? May lang naa ka sa duol daan. Oh, ikaw. Sige. Ikaw man akong boss karon. Ang imong pagbut ang matuman, busing. Sige na. Basta kay sugata ko dito, ha? Okay, busing. O, sige. Bye. Huh. Pangandam mo lang yung daan, babayhana ka. Huh. Tanaw, tagdili ka ba mauwaw nga makita ko ni mo kauban ang akong pana? Si Andrew na sa bang nanawag. O sa padhan. Di ba ni mo ito pagod? Klaro kaayo kakatong Andrew ang nadawag tipo. O sa man, di na ni mo ito pagod. Dili, ma. Maribel, ang husto kyud ang buhata ha, ug ayaw ang mga hiwi. Naibaw ko sa kumbuhaton, ma. Di na ko makigsulti ni Andrew. Kada kyud, kada. Nahibaw ko si mong gipati alang kang Andrew, Maribel. Ha? Espesyal siya sa imong kinabuhi, dili ba? Siya lang ang akong higala, ma. Nahibaw ko. Sige. Husto ang imong gibuhat. Ayaw na siya pakiksulti. Hana, sige, ato na kustindahan. Sige, ma. Amping. Pasaylo ako, Andrew. Pero dili na mahimo nga magsulti ta. Dili niyo matubag si Maribel sa akong tawag. Maribel, tubag ako. Bisan karon na lang, tubag at taong ko. Nakatuog na tingali siya.
Kinahanglan sikitan ko lang yun si Cindy. Wala dyan ko laing mahimo ini gawa sa pagsunod lang yun ni Cindy. Kung unsa man yun ang iyang buhaton, kinahanglan ako siya mapuggan. Dili mahimo nga iyang mapasakitan si Maribel. Dako na kininiyang kalapasan. Ngayon ako doon sa ila. Huh. Kasapao na kay kusnaw ni Maribel. Pagka siya daw, iya paggipintal ang naong ni Andrew. Cindy! Gusto nga na ha? Kung unsa may naasa mong nahuna, hununga na. Huh. Ayun nagpadayon. Misunod gud ay kanako no? Cindy, dakot ang sayop ang imong pagsungin O eh. ganun na sayupan. Magkigsulti lang ko anang Maribel. Dili mahimo. O ganun di ba nahimo? Mahadlo ka nga ako siyang pakauwawan? Ayaw ka pala ka. Layo ra sila mga silingan. Busak pasagdi ko. Cindy, wa lagi taon ko sa ni mo ugway sa si Maribel. Pamakak! Please, ha? May angkol ka na si Mugibati niya. Kana ang di na mawa sa kung una, Andrew. Cindy, please. Magpakiluoy ko niyo. Hunungan na ni. Dili. Cindy. Dili ko mo hunong hangtod nga magkaatubangay mi o ka ng Maribel. O karong adlaw ko makiksulti niya. Magbalik-balik ko din sa ila hangtod nga tubangon ko niya. Cindy. Karong orasa o karong adlaw ko makiksulti ang Maribel. Nagabati ka, Andrew? Oh. Cindy. Maluoy ka na ako. Ayaw ko pakawawi og sama ini. Oh, mahadlok di kang mauwawan? Pero ano imo man gibuhat ako, ha? Ngano? Naghigala lang ko ni Maribel. Di lagi ko mutuo nga higala mo. Kay nahibaw ko in love kay na nimo si Maribel. Dili na tinuod. Mo na tinuod. Ug nakita ko na sa iyang pinintal nga imong naong. Unsa? Gipintal ka ni Maribel. Ug dili ma-interes ang usa ka tawo sa pagpintal sa usa ka lalaki nga way bayad kung dili pa ni importante niya, di ba? Sa mga Maribel, mo na yang gibuhat. Iya akong gipintal. Aw, hala no? Pwede ka mahibaw? Aw, tingali, iyan yung irigalo ni mo. Aron mo samot kag ka-in love ka to niya. Cindy, hunungo na ni nato. Ikay honong! Basta ako, di ko mo pauli sa ato kung di na ko ikasulti ka ng Maribel. Cindy! Ayoko pugngit! Bisa ko sa pa'y buhato ni mo, di ka makapugong na ko, Andrew. Di ko mo pauli. Dili, good! Cindy! Dili na gyud ako siya mapugdan. Unsa may buhaton ako karon. Tuwa ni Cindy sa bahay ni Maribel. Maribel! Maribel, gawas niya! Maribel! Maribel, gawas niya! O diba? Maribel! Naana sa pangasawa ni Andrew. May balik na sa... Gawas niya! O balik-balikan na kita kung dili ka mga tubang na ako! Dili ko niya Maribel! O diba? Gawas niya! Gawas niya! Kinabusay na! Maribel! Ay angay ko sayon, Cindy! Oh. Kay wa ko'y saha ni mo! Usay Waisa! Nahibaw ko nga in love ka sa kumbana! Bisan unsa pa akong gibatil para si Mubana. Dili pa gihapon ni saha. Kay wa ko nakigrelasyon niya. Ug wa ko hunahuna nga gumon ang inyong kabiniyoon. Giguba mo na, Maribel! Ang pag-abot nimo sa kinabuhi sa kumbana, usa ka ilhanan nga giguba na nimo ang tanan! Ang among kabinyoon, giguba na nimo, Maribel! Nasayop ka! Ha? Dili mahitabong masayop ko. Gawas ko na diha! Nahibaw ko in love ka sa kumbana kay imo siyang gipintal! Ngano? Sa ba di ay kun makagusto kang tao? Ha? Awara? Karon may angkon ka na! Oo, nakagusto ko sa imong bana. Pero dili ko mupatol niya kay mingyo siya. Kana! Kana, Maribel! Maunay imong sa! Gawas diha! Mag-istorya ta! Dali na, Cindy! Ayun na mapagkauwaw din eh! Nagabati ka, Andrew, ha? May angkon ang imong kabit ka gusto siya nimo! Husto na, Cindy! May kabatilin mo mga tao sa ubos! Dili ka mo! Kana mabayhan ang angay nga mauwaw! Kay mangingilog siya!
Maayo na kong pasaylo ana sa Ginoo. Andrew, ipalayo ng imong asawa. Ha? Dali na, Cindy. Ayaw na pagpagkauaw din. Mauwaw ka, ha? Mauwaw ka? Mauwaw ka? Nga may mahibaw sa imong pagpangabit! Dili lagi na kong kabit si Maribel! Ah! Poko nimo! Cindy, sorry. Sorry, Cindy. Poko nimo tugod ang babayan! Kabaon ka ko masakit na tugod ang Maribel! Huwag ba Cindy! Masakit ako! Salbahes ka! Mupasakit agad ako! Ha? Abi kay na aman imong kabit diha! Ha? Huwag ka, Cindy! Dali! Dali! Boy, ikulit ka! Pasod na siya, Andrew. Dili! Maribel, isira ka ng bultahan! Isira na! Nga nang imo mga ipasira, ha? Mahadlok ang bugnuon ako ng imong kabit! Pasagdi siyang musod, Andrew. Maribel, dili mahimo! Boy, iko unsa ba, Andrew? Boy, iko! Hain ka! Hain ka! Cindy! Ha? Bali! Gawas niya! Karon, isulti ang gusto mong isulti, Cindy. Maribel! Ablihin ang bultahan! Paggawas si Cindy! Gusto siya makingsulti na ako, Andrew. Pasagdi ming magsulti. Ug nganong nagtabon ka ng naong nimo? Ug giputos mo bandana ka ng nimo? Di na ko ganahan nga makakita ka na ako, Cindy. Ha? Ngano? May tinaguan ka? May mga bitin ang buhok mo nga imo na giputos ug maayo! Pasagdi ko sa kong buhaton sa kong kaugalingong panimay. Ew! Kangit-ngit ining inyong bahay! Natuog ko, pero imo kong gitugaw. Karon, isulti ang tanan mong gustong isulti. Cindy! Gawas niya! Ayaw magbuhat og gautan ni Maribel! Ayaw ka malaka, Andrew! Dili mahitabog akong pasakitan ng imong asawa. Karon, Cindy, isulti na ang tanan mong gustong isulti. Gusto ka man kang makigatubang nako. Ni anak ko sa imong atubangan. Sukmati nako. Nganong gikabit nimo ang akong bana? Wa nako siya kabita. Tungod kay wa mi relasyon ug wa siya manguyab nako. Ay nalang pamakak! Basta kung bakakon mo angkon ko nga uyab ni. Pero ang tinuod dili di ay. Manong dili man ka mo angkon? Nganong angkonon man ako ang dakong bakak? Buutan ang imong bana. Matinabangon siya nako. Ug mao kadag ako nagustuhan niya. Dili ka mahimo makagusto sa akong bana. Dili ka makabuot sa niya sa kong kasing-kasing, Cindy. Salbahis! Ha? Salbahis pa ko. Dugay karang gibiyaan sa imong bana. Tugod kay mahimo na ako siyang tintalon sama sa uban. Ngano? Wa ba daay nimo siya tintala? Kun ang pagpakigigala sa imong bana usa ka pagtintal para nimo. Pero para nako dili. Ug ayaw basula ang imong bana kung nganong nakigsuod siya nako. Tugod kay igo lang siya nagpasalamat nako. Ha? Magpasalamat? Pasalamat nga nitubay ka niya, mao ba? Nagpasalamat siya sa kung pagluwas ninyong duha gikan sa mga daotang tao. Unsa? Ako ang babae nga mibunal sa lalaki nga gusto untang mulugos nimo, Cindy. Ako ang nagluwas ninyo gikan sa mga bangis nga mga tao. Ha? Ikaw di ay? Ug mao ni sinugdanan sa inyong gugma? Maribel! Ablihin kinibultahan! Mauti ay nga iso ka kaay manintal sa kumbana. Kapila ko na ba ikaw sultihin nga dili ko kabit sa imong bana? Dili ka ba yun makasabot sultihan? Dili, Maribel. Kay nahibaw ko unsa ka kaimportante sa kumbana, kana ang dili ko madawat. Cindy! Ayaw masikit ni si Maribel! Nakabati ka, ha? Nabala ka kay si Andrew sa mahitabo ni mo. Tungod kay mahal ka sa kumbana. Wa ko'y labot kung unsay gibati sa imong bana nako. Naara nimo kung unsay bation mo. Nga naman nagpangit-ngit ka man, ha? Mauwaw kang mo atubang nako, ha? Ayaw pagduol. Nahibaw ka ba sa kong gibati ka ron, Maribel, ha? Nga naka sa kong tubangan ron? Di lalim. Di lalim sa usa ka asawa nga makasakop. Ug ikaw ba? Nahibaw na maging unta ka nga minyo si Andrew. Kung tinuod nga ikaw ang nagluwas na mo, nahibaw gyud tingali ka nga minyo me, doon na may relasyon. Oo, nahibaw ko. Tungod kay nahadlok kog maayo si Andrew nga giguyod ka sa kauban sa miatang ninyo. O kung mauna, kung nagigigala pa man kaniya,
O gipatuob ako ninyong usa ka kaengkantada, Maribel? Wa na ko ikatubang ni mo, ana. Karon nga nagkaatubangay naman gyud ta. Sultihan ta ka sa tinuod nga wa may relasyon sa imong bana. Hilang! Bakakot ka! Dire, ayaw, pangit-ngit! Ayaw! Mao ni gusto ko buhaton mo! Gusto takang kumuton sa bahisa ka! Mao ni! Mao ni! Ano ni suda? Pakyon takang sa bahisa ka! Pakyon! Ang kailan si Biset! Ayaw pa ako akong kamot! Aray panuway ka! Maribel! Cindy! Unsay nitabo ni suda? Maribel! Ngano nahilo mo diha? Oh, nablem putal. Kasaylo ako, Andrew. Pero nabunalan ko ang imong asawa sa uho. Unsa? Naara siya. Sorry, Andrew. Wa na magliw si Cindy. Dada na siya palayo din ug ayaw na itaon sa pabalikan din Andrew. Sige, ako na sa doon. Pero, Maribel, mayo tingali nga mubiyaw na mo ining dapita. Bakasyon lang una. Oh, hindi ako credit card. Gamitan ni. Wa ko makinahanglan, ana. Tungod kay dili ko mupiya din amo ning bay. Maribel, unaw na ang nagbaayo. Hindi akong credit card. Ako ning dadoon sa amo Cindy. Andrew, ipalayo na ang imong asawa nako. Ipalayo na. Kinahanglan madahan ako sa auto. Balik ko na ako ang motor ni Tio Lope. Husto na Cindy! Ayaw mga bak! Kailangan madahan ka sa ospital. Nagdugo ang imo. Salbahis! Gipa ako! Unya, gibukan ko putilya sa kong Cindy! Animal! Gusto na! Nangigi na gid og maayo si Cindy nako. Pero dili mahimo nga mo palayo ko ining dapita. Kay amo kining bay. Salamat kang ngit-ngit na. Dili gid maklaro ni Cindy ang akong naw. Oh. Unsa man ang naa sa sahog ka? Ang credit card kini ni Andrew. Iya man day kining gitugpo sa dayon na niyang alas sa siyang asawa. Maayo ta kung walay daw tang nahitabo ni Cindy. Nakalitan ko. Wa na ko tuyo ang mapunalan siya sa botilya sa oo. Kumusta naman ka? Nakita mo na kung unsa kasalbahis ka to, Maribel? Nakahimo siya sa pagpaak nako ug sa pagbunal og botilya sa kung Cindy, pahuway una. Unya na maglalis. Misamot ka dako ang atraso na ito babayhanan ako, Andrew. Timan ina. Ginoo ko. Cindy, mahimo ba kung muhunong ka na lang yun sa paggukod ni Maribel? Igo na nga nabugluan na ni mo siya. Sa igo na. Nakakita ka sa damage kayang nahimo na ko, Andrew. Unya mo yanok kalagmando na ko nga hunungan ako sa paghasol. Kapilan ako ni mo ilara, Andrew. O gipasaylo ta ka. Pero karon, dili na. Karon nga nailhanan ako ka ng Maribel. Dili ka na makapaabot nga mo tuo pa ko ni mo. Cindy. Kinahanglang mulayas na mabayhana inindapita.
Maribel! Maribel! Oy, naade ka sa sala. Nag-unsa bang ka dinhi? Hayag pa man ang adlaw. Waday ka ba to? Wa ko makatuog, ma. Uy, naunsa ba din mga butang dinhi sa sala? Nagkatag ba di? Gapay mga buwak. Dinhi nasab siya, ma. Ha? Kinsa ang dinhi? Ang asawa ni Andrew. Dinhi nasab siya. Ug gipugno ko niya. Unsa? Gipugno ka? O, ma. Bisan sa pagpakikikalan ni Andrew, dili siya musukot. Ha? Sobra na siya, ha? Unyawa ka musukol. Ikaw gigisuhong dinhi. Nahadlok ko, ma. Basig maunsa siya. Kaya ako siya nahapak og botilya sa o. Unsa? Mao ka na, ma. Napasakitan ko ang asawa ni Andrew. Unya unsa may plano nimo? Unsa may gisulti sa maong babae? Gusto siya nga mulayas ko ining dapita, ma. Unya? Unsay huna-huna mo? Sa ako nang giingon, wa na'y makapapahawa nato ining dapita. Anhi ko mamatay din Himarosa. Maribel. Nagkasulti nimi sa doktor. Human sa mong x-ray, mahimo tang mulakaw. Nakapalit og tambal para sa imong samad sa uho. Og pain reliever. Bisit. Cindy, please, dili na mag-away. Ayaw sa akong istoryahe. Okay. Mag-abot na lang ta sa bahay, Andrew. Cindy, asa na sab ka? Dong Andrew, asa naman to asawa ni mo? Milakaw man to. May binay pa sa o. Tiyo, unsa may ako buhaton aron maulian si Cindy ang kasuko? Ambot lang dong hangtod ko. Nakalitan sa kaisog nga gipakita ni Cindy. Mura man og dili na ako siya makontrol, tiyo. Pasag din lang una na siya dong. Ay lang una pa doon niya. Kaya musamot man siya kaisog ini. Muduol ka. Ay na lang yun pakita ni Maribel dong, ha? Ayaw yun. O, tiyo. Dili na ako mapakita ni Maribel. Itabo ni mo. Nakita lang taga nga sa kang Andrew gikan sa bahay ni Maribel. Mga walang kumundoon ninyo. Nakuyapan ko. Kay gibunalan ko sa salbahis o butilyas o. Nagabuglo gid mong Maribel? Oo. Ngit-ngit kay ang sud silang bahay. Sirado kaayo. Ug di ko siya maklaro. Mao nga nakapabor siya sa pagbunal og butilyas akong o. Mo na nakuyapan ko. Mga ba? Yan sa may plano ni mo. Awan sa pa. Kinahanglang mulayas kinang salbahis nga Maribel. Alam ko nagsuwang dito. Kansi kasi mong gibuhat. Ikaw may nanong. Buyet. Kinahanglang tabangan ko nimo. Tabangan sa unsa? Nga mulayas ining dapita ka na si Maribel. Di gudi ka muhunong sa pagguko na niya, no? Dili. Samtang niya pa nababayhanan ni dapita, dili ko magmalinawon, Buyet. Cindy. Busak kinahanglang tabangan ko nimo nga mawagtang ng babayhana dinhi. Sige. Pero, makinalan kong mga kauban. Ngano? Unsay nahuna-hunaan nimong buhaton? Adlokon si Maribel. Oy, unsa patron Maribel? Oy. Hala, Gibato tama. pastilan. Gibato ang atong bahay. Ngano naman eh. Kinsa ba ning mga tawhana? Diha ka lang, ma. Ay, Ginoo ko. Hudungan na ninyo! Hudungan na! Maribel, asa ka?
kung kinsa maning namato na to, ma. Uy! Ayaw pagawas ha, Maribel! Gabi na, ma. Dili na ko masunog. Kinahang namang layas si mga tawhana. Maribel, ayaw pagawas ha! Hoy! Unsa man! Dili mo muhunong og pamato, ha? Sige! Paabutan ninyo ang mga pulis! Tuwara siya! Hoy! Gusto kang batuon tasab ka? Ha? Unsa man? Gusto gid mong patay? Ni Oh, naigo na ko siya. Hoy! Hoy! Balik o niya mo diri hatid tiwasan ta mo! Mga way kanuoy! Sige! Balik o niya mo kay kutsilyo ni akong inabay ninyo! Huwag ko'y saha ninyo! Kanong inyo akong sabukon! Naginabuhi lang ni dinhi! Ug abo kining panimay! Busa waboy katungod ka maghilabot na mo! Nagkabati mo! Ha? Palayo mo dinhi! Ug ayaw na ko ninyong sabuka! Nganong inyo akong sabukon! Huwag ko'y saha ninyo! Ma! Anak! Nganong dili man ko nila hunungan? Nagpakahilom lang tayo ning dapita, ma. Huwag ko isa. Gusto na. Dali na. Mabalik na sa bahay. Manghipos na lang ta anak. Mamalhin na tagpuyo. Dili ta papahuwayon sa ubang mga tao kung dili ta mamiya ining dapita anak. Pero huwag ko isa. Di na, ma. Nahibaw ko. Pero pangis lang yun kaayo ang mga tao. O dili sila makasabot sa mga sama ni mo. Ma, way na inahibaw bahin ako. Gawas lang sa asawa ni Atro. Kung posible nga iya sabtong sinugo, ma. Dali na, dali na. Mamiyao na tagigil. Kinahala makapahuway kang tarong. Dali na. Kinahang lang mag-make-up kang balik. Puti ka na sa kaayo. Ma, naglibog na ko doon sa akong buhaton sa akong kinabuhi. Kinahang lang papahuwayon una ni mong imong utok o kasing-kasing anak. Sige pa. Mamaya na ko na tayo ng dapita. Salamat. Salamat na nakasabot ka. Dali na. Pero dili ta mabalik sa probinsya, ma. Mamalhin lang tagbahay. Pero dili ta magpalayo din sa syudad. Oh. Hindi. Sige, tabo. Kapuya. Gibato na mo ang bahay ni Maribel. Nya? Pero may bahos ba silang bato na mo? Ug naigong kauban. Naigong yung kuan tangkugo. Unya nga na mauli man mo. Imutan gibalikan katong Maribel o gikulata. Baday di sa mahimo nga mulata mig babae. Ay, labi na gil Maribel kay... Ginarabagay ko na niya. Ilog niya ay. Ay. Unsa magidaan ng Maribel nga ganahan man kay mo niya? Sumagay. Simple lang siya. O ginin mauna. Hilom ha, hilom. Ayaw ko pabati ang musulti kang buutan tong babayhana. Dili siya buutan. Mangingilog siya bana. Og di ko mohunong. Hangtod nga mulaya siya dinhi. Andam na ko, ma. Oh, nagapaghipos na di ay ka. O, ma. Andam na kumupiya ining dapita. Salamat, Maribel. Salamat ka nakahuna-huna ka, ana. May lain kong plano, ma. Oh, unsa? Ngano? Unsay lain mong plano, Maribel, ha? Unsa? Imo raon niya ng may pawaan, ma. Mamiya na lang una ta dinhi. Pero mangita tagkaabangan sa laing dapitin ni sa syudad. Ha? Sige na, ma. Manglakaw na ta. Aron makakita ta og kapuy-an karong kapiyo na. Aron ugma. Mangita na ta og kaabangan sa sunod adlaw.
Uy, Dong, may inom lagi ka. Andrew, ayaw pa da sa problema, ha? Basin og mapalahubog ka na hindoon tungkol ang ibong problema. Pawa rin sa kahasol sa kong utok, Lola. Pero dili makatabang ka ng bino sa imong problema, Andrew. Dakong sayop ng kiuna-una sa uban nga ang bino makapawa sa problema. Hidoon makapasamot ni sa problema, Andrew. Ayaw ka bala ka, Lola. Para rin makatuog ko. Ay, pasagdi na lang si Andrew, ma, nga, mo inom og gamay. Kay matuog naman mi. Hangtod ka ron. Uwa pa niyo ko makahibaw kung siya akong buhatong kang sindi, Lola. Maribel, di naman siya maayo ka ron. Ayaw ka bala ka, Andrew. Sa paglabay sa panahon, maulian ra ka ng asawa mo. Maulian pa ka na nga hangtod karon. Wa pa man gani mauli. Mura naman noon siya og nag-wild. Nagpadahagyo siya siyang kasuko. Ug mauna ako problema karon. Kay gusto niyang gukdon si Maribel. Andrew, pag-ampo dong, oy. Na, dili pa na madag ampo karon si Cindy. Kay labad pa ang uwa to. Ogma, kinahanglang batuo na sa dinyo ug balik sila si Maribel, ha? Ay, ka problema na. Basta nalay kwarta. No problem. Ayaw gid maghunong sa pagsamok niya hangtod nga mulayas na siya. Ako lang, di lang sila mo ka ng sagunsunon ba? Kay basin madakpan sa miyana. Basta ikaw na bahala. Basta kay nahibaw na ka sa kung gusto. Sus, kasimple na na. O lagi ako ibahala ng Maribel. Armawa si mong kahasol si mong utok ko. Inom gamay. May pa. Anilang una ta ining pension house, ma. Ay, ikaw, good. Huwag ba nalang kumubalik og paninda? Hangtod noon ikaw, ma. Nahasol na nako. Anak, kita nalang duha ni ining kalibutan. Dili mahimo nga pasagdan ta ka. Ug nahibaw ko nga may kaugalingon ka na sang plano sa imong kinabuhi. Ug ako isip imong inahan, iko na lang kumugabay nimo kay husto ka na mas edad. Salamat, ma. Ayaw ka bala ka. Di na ko magpadasa kung kipati. Tuod, gusto kong manarbaho, ma. Unsa? Pero asa ba sa kamanrabaho? Nga di pagkabahibog mo trabaho sa adlaw? Makahimo ko pagtrabaho sa panahon sa gabi, ma. Unsa? O sa atong tindahan ka na lang? Dilion ako mo pakita sa tindahan, ma. Kay basin kun mutungan nasap. Na, sige. Ikaw, good. Kung mauna, mubalik ka na sab sa pagtinas imong buhok o sa pagbutang og kolor sa imong panit. Oh, ma. Kinahanglang mahimo kong normal nga tao sa panahon sa gabi. Maribel. Laming iinom og kape. Giin ka sa gikas, hindi? Ano ta naman ka? Oh, wa na rin katungod nga mutanan ni mo? Naglingaw ko sa kong utok, Andrew. Dilit na husto ng gibuhat ni mo, ha? Sa babuhi, iko ba? Nga tuon ka na mag-inom. Tungod kay di mawa sa kong unahunang imong gibati para ni Maribel. Husto na! Ayaw na siyang kisguti. Wa na siya! Ha? Ay ko patuhua, anak. Baka ko nagudi sa kunsaon. Hello? Cindy, ano may tao diri sa bahay nila ni Maribel? Mansa? Balik ka, ugma. O di ba karong gabi eh? Oo, akong balikon. Bye. Hoy, Andrew. Hain naman ni mo taguis Maribel ron. Cindy,
Unsa sa nang gipanulti nimo? Si Buyet ang nanawag. Way tao ilang bahay ni Maribel. Hain siya karon ha? O gana ako ipangutangon nimo? Niyapag naman yung tingali ka, Cindy. Ikaw lang ang posibleng mahibaw kung hain siya nahibaw ko ana. Gikapoy na ko ng awaya! Bahala ka na kung sa'yo mong naon! Bahala ka na! Hoy Andrew! Nahibaw kas mga lakaw ni Maribel. Klaro kasi mong mga lihok. Day, Cindy. Tambag lang ako, day, ha? Ayaw palabis imong kasuko, day. Wa man na mula ko ang imong bana. Dili. Lain kung ako'y maglagot iyo. Di ko mahuwasan kung dili mo kamang sa yutang akong kalagutan. Day, Cindy. Pero, murag, may sobra naman ka, day. Di ay, mao ba? Mulaban ka ni Andrew? Mulaban ka itong Maribel nga giilag mo sa kaniya? Walay kumulaban, day. Pero, taon-taon naman ang awayan ninyo. Tingalig ato ni Sangko sa panagbuwag in tao. Mga matay sila. Kung bakit anak ko sila. Cindy. Ma, mulakaw ko. Kay kapiin naman. Uy, asa ka man bulakaw? Mangita ko katrabahoan, ma. Pero Maribel, ang trabaho nga bakante sa gabi kadarang mga call center o mga bar. Musod ko bisan unsang trabaho, ama. Ang importante nga makatabang ko nimo. Di na kinahanglan, uy Maribel. Naamantay kinan sa tindahan, good. Naibaw ko nga naglisod ka na sa pagbudget, ma. Labi na nga, nangapang na taron. Kinahanglan mo lihok na ko. Maribel. Bisan unsang trabaho nga akong sudlan. Basta tinarong lang. Oo, naala, sige ikaw, good. Pero di ka mahadlok ka maglakaw-lakaw sa syudad o kapiing dako. Wa man gani ko mahadlok sa kakahuyan nga akong pasupasuhan panahon sa kagapion, ma. Sa syudad na hinuon ko mahadlok. Nahala. Ikaw ko'y bahala, Maribel. Mga play ko bisan silbidora na lang, ma. Bisan tigugas sa plato o tiglimpyo. Basta panahon lang sa gabi. Ana, sige. Pag-ampig sa imong lakaw, ha? Cindy, wala may kapuyo sa bahay nila ni Maribel. Unsa? Mao ba? Mao yun. Layas ang tingali ito sila eh. Nahadlok na yun to nga batuon na mo pag-usap. Nagduda kong Andrew. Nagtuo ko nga si Andrew ang nagtago ni Maribel. Kung mauna, paniti mong bana. Ma! Maribel, di arakos kananan. Ma, sa katapusan, doon na nagigoy trabaho, ma. Unsa? Tinuod ka, ha? Unsa pa trabaho adi mo, nak? Silbidora gid ko sa usa ka bar, ma. Unsa? Bar? Busod ka pagkasilbidora sa bar? Hindi ko pinangarap. Unsa man kahi kapalaran nga nagpaabot ni Maribel sa bar nga iyang gisudlan. Dili pagid kaha makapasaylo si Cindy kang Andrew. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Dalit sa RMN Drama. Mo to listeners ang part 30, no? O usbo na ko. Manginawat ko nga musuporta gyapon mo, no, bisan pag binalik na itong drama, no. Hangyo lang ako, no, ayon yung escape ang mga bugbo lang ads. Kasi ka na lang bugbo nga ads, no. Tabang ba, no? Tabang ning inyong ubos nga kabus nga admin, no. Mga ka-listeners, ora na, no. Di na ako mangayo ninyo pangpalod, no? Kasi kana lang nga dili mo mag-escape, tako na kanang tabang mga ka-listeners, no? Ora na, kasi pinaskuhan na lang good, no? Salamat kayo nito mga ka-listeners, no? O sa umakuha na punta mag-upload sa
part 40 no sa Maribil na kay last naman ang kuan ay mapriso ka no, naka-playlist naman no. So tuloy-tuloy yung pagpaminaw dito sa playlist na no sa ay mapriso ka nga drama. Ang Maribil duha na lang ka kuan poy kulang no, part 14 to 15. Nya subayan na lang ninyo sa playlist ang kompleto nga episode no kay murag human ani si tingali mo pawoy sa kumakalisiros kay sigigham akong mata gyud. Grabe. Labad akong sa pagkatunod lang labad akong karon. Sugod na pagbalik ang kanang pagluwa-luwa sa akong mata. Sugod na pagbalik labad sa akong ulo, pagluwa-luwa sa mata no kay kanilaging kadlaw na kanunay makatulog ba. So matingala man siguro mo kay kung katong mga subscriber nako nga nag-notify kanabang naka-notify jud ang bill ba no, matinga mo kadlaw na mo update no. Kay kadlawon man jud ko maka kuan sa mga drama no kay tungod lagi ning dugay ang pag-mix ikuan pa sa YouTube i-scan pa gyud ko mag-upload no mo na madugay sa mot patan jud kadlawon no kay niguli na ko di pa maningon pud nga mag-mix ko paglungag pa man napay mga buhat-buhaton ba no man nga makadlawunan kanunay ya morto kung hangyon niya makalisanos no kalisanos bisan kana lang mga mugbong ads daghang salamat no og amping mo kanunay happy new year, God bless atong tanan.